pagtutbo sa atong kaung-maong nga dawalay kasiguruhan kung kita ang saligan. Pagtuon na salitan ming subay sa iwing nga dalan. Ayaw kayod kalimtin o kanunay inumdumi, matagtipid sa orasan dunay kahulugan. Ang tanan niluhatan itanaw sa Diyos Amahan, matagot lo siya atong saligan. Hinumdumi kinabuhi adunay utlanan walay sang nga nasayo. Kanusta bawian paniguro kayang yaman alingkamot sa pagubah sa atong kaugmaon. Diya sa